Mayong adlaw mga bata, oras na pud sa atong sugilanong binisaya. Ang uluhan sa atong sugilanon karon mga bata, giuluhan kinig Maayo Kaayo Miguel. Misinggit ang mga estudyante sa kalipay pagkahibalo nila nga dili makaabot ang maestro sa katapusang klase. Maong aduna sila usa ka oras nga libre. Magdula ta og basketball, sulti sa usa sa mga batang lalaki. Ug basketball ang paboritong dula ni Miguel. Ug dili siya mosalikway og oportunidad nga magdula. Pero karon sa katingala sa iyang mga higala, niingon siya nga dili siya kauban. Pasensya na mga bay, na ako'y trabaho nga buhaton. Dili na bag-o kang Miguel ang pagbuhat sa mga buluhaton sa balay, tungod kay siya ang pinakamagulangan ug unom ka tuig ang edad sa sunod nga manghud. Hanan sa mga buluhaton sa balay naagyud kaniya. Siya ang manghugas sa plato, magbakyum sa salog, manghipos sa sinina, mag-andam sa panihapon para sa eskwela, ug magtabang sa iyang mga manghod nga si Kyler ug si Sophia sa ilang buluhaton sa klase. Pero karon, trabaho na gyud ni, dili lang buluhaton, ug kini ang pinakaunan niyang trabaho nga naay bayad. Kay ngano? Hire si Miguel para sa part-time nga trabaho human sa klase. Dili katingala nga nabati niya ang kabug-at ug kamahingdanon ug kalipay ni ini nga trabaho. Ang iyang trabaho mao ang paghatod sa stores catalog sa 300 ka panimalay matag semana. Ang mga katalog magtabang sa mga panimalay sa pagpangita og barato. Kinahanglan ibutang sa mailbox sa mga balay sa dili pa moabot ang Miyerkules sa gabi. Kung imong tan-awon sayon ra, apan daghan pa og buhaton sa wala pa ang aktol nga paghatod. Una, kinahanglan kuhaon ang mga katalog sa tawo nga nagdumala. Tungod kinapulo og usa ka tindahan ang sakop sa iyang kontrata, napulo og usa-usab kalaing-laing katalog ang iyang dad-on. Sunod, kinahanglan isort pagyud ang mga katalog ngadto sa grupo sa napulo og usa ug i-roll kini sa bundles aron sayon ang paghatod. Ug gani si Kyler ug si Sophia nitabang pud og pagsort niini. Apil pud ang iyang papa ug mama nitabang pud og pagsort sa iyang mga katalog. Karon, usa niya na kahigayon mga bata, samtang si Miguel nagtulod sa iyang kariton gikan sa usa ka mailbox ngadto sa lain, nakita ni Miguel ang iyang mga higala samtang sila naggikan sa ilang mga balay aron muadto sa recreation center aron sila magdula og basketball. Dali niyang nadungog ang ilang mga pagsagit ug pagkatawa ang ilang mga kalipay samtang sila nagdula og basketball. Samtang nagpadayon ang mga dula, gibati niya ang pagkasina. Usa ni anak kay gayon, gusto na lang unta niyang ipanglabay ang tanan nga mga katalog ngadto sa duol nga basurahan ug muadto aron maglingaw-lingaw sa iyang mga higala. Ug unya mga bata, abi nimo, iyang nahinduman ang isulti sa iyang amahan. Ang trabaho una kaysa kalipay anak, mao kini ang giimpasay sa iyang amahan. Bisan unsa pa ang imong buhaton nak, hatagi kini sa imong pinakamaayong paningkamot. Kay kung dili ka masaligan sa gagmayng mga butang, unsaon ka pagsalig sa dagkong mga responsibilidad. Og kini nga mga pulong sa iyang amahan mga bata, nagring sa iyang dalunggan. Si Miguel matam-isong mipahiyom nga mitulod sa iyang kariton sa sunod nga mailbox. Determinado nga buhaton ang maayong trabaho. Kung dito natapos ang atong sugilanong binisaya mga bata, ako nang hinaot nga ikaw ay nakutlo nga pagtulunan. Daghang salamat. Bye-bye.